Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi ug sa kahugpungan sa mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Hulyo 18 sa tuig 2026 ug ana kita sulod sa ika-15 nga semana diha sa ordinaryong panahon sa liturhikanhong kalendaryo sa ato ang simbahan. Ug nining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa mga pamilya nga naminaw nga naka-tune in sa ato ang mga sa DXDD. Sila usab nga naglantaw diha sa FB Live sa DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga ginikanan karon nga nagdigamo, naglaba, ug sa mga anak usab sanglit wala man karoy klase kay adlaw nga Sabado nga ningtabang sa mga trabahoon sa balay. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga katikista dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, especially sa mga katikista dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, nga gipanguluhan sa ilang presidente si Nanay Bebita Bertulfo. Sanglit karong adlaw, taman ugma Hulyo 19, ang mga katikista sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa Bonifacio magpahigayon man sila sa ilaang renewal sa ilaang commitment isip katikista. Busa sa tanang katikista, padayon sa pagpangalagad, hinaot naagihapon ang inyo ang kaikag sa pagpangalagad, labi na sa pagtudlo sa atong mga kabataan, sanglit magsugod naman ta sa pagtudlo sa mga kabataan, kay nagpahigayon naman ta sa mga Holy Spirit Masses sa mga eskwelahan nga sakop dinhi sa atoang parokya. Ug sa tanan usab nga mga katekista nga dinhi sa atoang lokal nga simbahan sa Osamis, ug kung asa man kini maabot din atoang Sibya, padayon sa pagpangalagad isip katekista, labi na sa pagtudlo sa mga kabataan. Dako kayo o nindot kayo nga opportunity nga makaalagad sa Dios ug sa iyang simbahan isip katekista. Ako day usab nga greetings mga igsuon ngadto kang Reverendo Padre Daryl Rosales, ang padrikura sa parokya ni Senyor San Miguel sa Tanggob. Sanglit karong adlaw, nagasaulog man siya sa iyang ika-11 katuig isip pari. Father Daryl, happy Presbyteral Ordination Anniversary kanimo. 11 katuig na ang milabay human nga si Father Daryl nakadawat sa sakramento sa orden sa pagkapari. Father Daryl, happy Presbyteral Ordination Anniversary kanimo karong adlaw. Mga igsuon, yining adlaw nga Sabado, arita sa tong ebanghelyo nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya, nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog niini ni Hesus, bibiya siya niadtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton o gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Aron matuman ang giingon ni propeta Isaías, ang Dios nag-ingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni musinggit, ni muhimo siyag masaba nga mga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungon niya ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ning adlaw nga Sabado, Hulyo 18, ang atong ebanghelyo di ay atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 12, bersikulo 14
hangtod sa 21. Diin naghatag kini nato og informasyon nga si Kristo buot nga patyon sa mga Pariseyo. Apan si Jesus mibiya siya ni adtong dapita og miadto siya sa lain nga dapit aron sa pagpadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaías nga si Jesus mao ang pinili nga sulugoon sa Ginoo. Ug sa iyang pagkapiniling sulugoon, siya gayod gikahimut-an sa Dios tungod kay siya naghatag man siya og paglaom ngadto sa mga nabugatan. Tungod kay siya mao man siya ang paglaom nga gikan sa Ginoo alang sa tanan. Apan mga igsuon, duha ka puntos ang akong ipaambit kaninyo karong adlaw niining atong ebanghelyo. Sumala ni San Mateo kapitulo 12 bersikulo 14 hangtod sa 21. Una mga igsuon. Kaning giingon dinhi nga naglaraw ang mga Pariseyo sa pagpatay kang Hesus. Let us remember nga ang tanan nga gibuhat sa atong Ginoo puros maayo. Nagsangyaw siya sa maayong balita, nag-ayo siya sa mga masakiton, iyang gihinginlan ang mga gipangyawaan. Puros maayo ang niyang gibuhat. Wala man ang atong Ginoo nagbuhat og daotan. Dili man kriminal ang atong Ginoo. Wala pud siya nangawat. Wala pud siya nagpakaaron ingnon. He was just being faithful to the mission entrusted by the Father to him. Nahimo siyang maayo. Gani gidescribe siya dinhi sa ato ang ebanghelyo, maayo nga sulugoon, gipili nga sulugoon, gikahimut-an nga sulugoon. Apan taliwala niini, naglaraw gihapon ang mga Pariseyo sa pagpatay kang Hesus. Taliwala sa kaayo, taliwala sa kabuutan ni Hesus, taliwala sa maayo niyang gipangbuhat dias katilingban. Naglaraw ang mga Pariseyo sa pagpatay kaniya. Kani mga igsuon nga nasinati ni Jesus teaches us first, unang punto, not all goodness receive applause. Dili tanang kaayo makadawat og palakpak. Sama kang Jesus, His goodness did not receive applause. Ang mga Pariseyo, wala man sila namakpak sa kaayo ni Jesus. Gani, ang ilang gibuhat, naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. In the same way, mga igsuon, kita usab nga sumusunod ni Jesus, makasinati pud ta niini. Our goodness towards the people, our goodness nga atong gipakita, our kindness nga atong gibuhat, these things will not all of these things will receive applause. Because not everybody will celebrate our goodness. Not everybody will celebrate our success. Naagyo'y mga tawo nga mas makita nila o naay mga tawo nga magpakabuta sa kaayo sa uban. Naay mga tawo nga close ang ilang hunahuna sa kaayo sa uban. Baya sila ni anang tawhana, busa ang kaayo ngayang gibuhat, dili gid nila makita. So, unsay challenge nato mga igsuon? Since not all goodness receive applause, not everybody will celebrate our goodness, ang atong challenge pa nga, magpadayon gihapon. Look at Jesus in the gospel. Despite the threat, siya ning padayon. Meaning to say, mga igsuon, kita nga nakasinati niini, sama sa nasinati ni Jesus, padayon ta sa atong kaayo. Let us remain faithful in doing goodness, in showing kindness, despite the fact that not everybody will celebrate it. Si Jesus ning padayon, busa kita usab, mupadayon sa pagbuhat og maayo, mupadayon sa pagpakita og kaayo, bisan og naay mga tawo nga negative kayo sa atoang binuhatan. Kani true to life gini siya nga panghitabo. Dili lang kang Hesus, kanatong tanan usab nga kanabitawon sa atong mga sakripisyo, wala nakita, naay mga ginikanan nga nagsakripisyo, nga wala nakita sa ilang mga anak. Napoy mga anak
nga nagsakripisyo alang sa pamilya apan dili makita sa ginikanan. Kaya ang makita sa ginikanan katuraman ang ila ang binuhatan ang kaayo sa ubang igsuon. Apan naay mga igsuon nga bisag gibuhat na nila ang tanan, nag-sacrifice sila sa ilang kagalingon, ila ang gitabangan ang ilang mga igsuon usab nga nagkalisod, apan wala na appreciate sa mga ginikanan. Padayon sa pagbuhat og kaayo, padayon sa pagpakita og kindness. Because, please, do not measure your goodness through the applause of others. Measure it through the grace of God nga dili buta sa atoang mga gipangbuhat nga sakripisyo og mga kaayo. Again mga igsuon, I would like to reiterate my first point. Not everybody will celebrate your success. Not all goodness receives applause. But despite this, please remain faithful in doing goodness. Tungod kay nagbuhat kita og maayo, dili aron dayigon sa mga tawo, apan aron kay kita kahimutan sa Dios. Just like Jesus, ingon ni, gipili siya. Siya mao ang piniling sulugoon og gihigugma o gikahimutan siya sa Dios. Mao na pinaka-importante, not the applause of others. Dili ang pagdayeg sa ubang tawo, apan ang kaluoy sa Ginoo nga dili buta sa atoang mga sakripisyo, sa atoang mga kaayo. Second point mga igsuon nga challenge nato nining atoang kaning ebanghelyo karon, kining atong mga pagbasa karon. Second point, let us not be Pharisee in someone's story. Sa ebanghelyo, bisag nakita nas Pariseo ang kaayo ni Jesus, apan nagpabilin silang negatibo. So, let us avoid being Pharisee sa istorya sa kinabuhi sa uban. Meaning to say mga igsuon nga, let us be more kind. Let us not quick to judge. Dili dayon ta muhukom dayon, dili dayon ta muhatag og negatibo nga kritisismo, dili dayon ta mo paambit unsay ato ang gihunahuna sa mao nga panghitabo. Tungod kay sis, kana bitawng kon ang good kayo. For example, bitaw kanang mga Pariseo, dili gid kayo maayo ang ila bitawng gipakita sa kinabuhi ni Jesus. Dali ra kayo silang mahukom. Dili lang kang Hesus apan mas sa ila ang kaning mga kauban. Dali ra kayo mahukom. Dali ra kayo muhatag og negative nga criticism without understanding the context, without showing mercy. Muna kadumdum mo sa gospel kagahapon, ingon si Jesus, kung nakasabot na mo sa giingon sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang akong gipangayo dili sakripisyo apan kaluoy. Meaning to say, before ta mo istorya sa tong komentaryo, before ta mo hukom, let us be more kind. Let us be more merciful. Let us avoid being a Pharisee in someone's story. Tungod kay ang tanan are fighting silent battles nga we are not aware of. And so, as an expression of our being Christian, then let us not quick to judge. Dili dayon ta mohukom. Hinuon kita mas mahimong masinabtanon. Unya, kung ato silang i-judge, before nato silang hukman, ato silang iampo. Before nato silang istoryahan, ato siyang iampo. Before ta nga kanabitawng muhatag sa tuang negative nga criticism, ato silang iampo. Because kung ato nang gibuhat, then dili ta Pariseo sa ilaang kinabuhi. Nindot kay mga igsuon nga ato kining buhaton. Let us avoid being Pharisee in someone's story. Tungod kay all of us are undergoing battles, heavy, sometimes light, nga dili bata aware ang naay mga kanabitawong mga pagsulay sa mga anak nga dili aware ang ginikanan.
napoy pagsulay ang ginikanan nga dili aware ang anak. So, show more kindness, show more goodness before giving our judgment, before giving our criticisms. Aron nga atong malikayan nga mahimo kitang pariseyo sa istorya sa uban. Mga igsuon, 2 points ang ako gipaambit kaninyo karon. Una, not all will celebrate our goodness. Dili tanan natong kaayo dayigon sa mga tao. But the challenge is this: remain faithful in doing goodness, because ang pinaka-importante mao dili ang dayigon sa mga tao, apan kahimutan kita sa Ginoo. Second point, mga igsuon, let us avoid being Pharisee in someone's story. Everybody is carrying crosses we are not aware of. Everybody is fighting battles every day that we are not aware of. And so, let us show more kindness, show more goodness, and let us restore hope than destroy it. Mahimo untatang restorer of hope, not destroyer of hope, in everybody's life, in everyone's life. Makahimo ta sa pag-restore sa paglaom kung dili kita mahimong pariseyo sa ilaang kinabuhi. Mga igsuon, dinhin na lang kukutob sa akong pagpamalandong. Atong hinumduman nga ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, angay gyud natong paminawon, pamalandungan o paningkamutan nga puy-an dia sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga, siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Hisuon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa sunod na usab nga higayon, nga kita mamalandong sa ebanghelyo aron kita anaay giya unsaon nato pagpalambo ang atong kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo. Dili aron dayigon sa mga tao, apan aron kahimutan sa atong Ginoo. Ang igsunuban sa Pangliya, sa itong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misa-misnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ki Dios le siempre bendiga.